Si Erpar. Bugoy-bugoy sa iyang kabataan, halos walay pakialam sa iyang katilingban. Tanan kabuang iyang nasulayan, pero wala gid siya kalingkawa sa iyang pagkaamahan. Si Papa sa una, busit kaayo, kabuang diri, kabuang dito. Nasulayan na niya tanan bisyo, pero dili na ako mag-mention sa uban kay sikreto ra to. Sa paglabay sa panahon, akong nakita iyang kabaguhan. Ayay si Papa, nabutan man. Sulido na akong barkada sukad pagkabata, maong dili gud ko gusto nga siya mawala. Kay dili man sad matupngan ang iya ang kabuutan sa mga tawong suod ug duol sa iyang lughan. Sa panahong naa pa siya diri sa Pinas, ang akong katawa sa iya ang bugal-bugal wala gyud puas. Kuyog din he, kuyog didto. Bisan asa mi manglaag wala jud koy reklamo. Amahan nga makalingaw. Iya ang presensya makamingaw. Maong pag-amping dira pa ha. Kay lagi ora bata. Long live, happy birthday pa. I love you.